Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan. O panahon sa kagabion ana ay meaning. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining ninigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo. Maayong buntag, Miggy! Maayong buntag. Nanasad ko dire kaya magpahubad ko sa akong damgo sa akong duha ka amiga sa Gaisano Country Mall. Miggy, ako sa unahan akong damgo, Miggy. Nagdamgo ko, kanang kadlaw nga, niadto na ko sa Mumbalay. Unya, paato na ako, giablihan ko sa amahan. Pero pag-apli niya na ako, Miggy, wala man ko niya gitagad. Unya, lagot kay siya nagtanaw na ako, Miggy. Idi, wala sa ko nagmay niya, nagkaon-kaon ko kakuang. Nya, pasiklap na ako niya, di siya managad na ako, Miggy. Aradyo niya, isuga na ako, Miggy. O, nakamata ko, Miggy. O isa. Daghang salamat in taon sa pagkanunayon nimong suporta. O mugreet day ko sa imuhang minahal sa kinabuhi imong boyfriend nga si Michael nga taga Germany. Happy birthday, Michael. Unya, ang imuhang damgo nga nagkuan ka sa imuhang papa. Ang imuhang papa wala na siya nasuko diha kanimo. Ni action siya o kamingaw sa iyang kinakusgang anak. Unya, sige jud in town siya handom diha kanimo. Unya, nabalaka ug nahingawa. Na kuana kaniya, nadawat na kaniya. Maunay hubad sa imuhang damgo, isa. Nya, Miggy, ang ikaduha nga damgo, Miggy, kay kang Maria Teresa Banawa sa Gaisano Country Mall. Kanang nagdamgo siya, Miggy. Ira ning gi-send ako sa akong messenger. Ang iyang damgo, Miggy, kay mao ni niuli daw siya sa ilaha sa Mindanao. Unya, kay excited lagi siya muli. Adto din siya sa pag-abot din niya, diretsyo din siya sa balay sa iyang mama o sa iyang stepfather. Unya, kay nakakita man niya stepfather nga nasulob siya duha ka singsing. Unya, niya naman nga, patraya ta na. So siya kay, what is, stepfather man niya. Ide yung gipatry. Pagkahuman, Miggy, kay nagkagupok-gupok man noon. Bisag di masud sa kamot, Miggy, gisud man jud niya. O naggupok-gupok ang gold. Nahibong siya. Ngano maggupok man nga gold man kay ni intact man niya ang singsing. Unya, sa iyang kalagot, Miggy, kay nagupok ang duha ka singsing nga iyang kinamutan niya. Kanang dito siya padung sa iyang mama og dito siya perti niyang yaw-yaw sa iyang mama og na kuan siya, Miggy, na malika siya sa iyang mama og grabe gyud ang kasuko og nilakaw siya, Miggy, og nakamata siya. O isa ang damgo ni Maria nga ana ay kwarta diha kaniya nga moabot pero kuwangan ra. Once makakita gani ta og gold kana kwarta na mga maayong mga balita. Unya, ang iyang stepfather naghandom diha kaniya. Kay ang katong singsing nga iyahang gigupok-gupok sign to sa iyahang pagselos. Unya, ang iyahang inahan naghandom sa diha kaniya. Nagpaabot sa iyahang pagbalik. Unya, ingna lang si Maria nga pagampo lang nga ipaiway sa mga kadautan o mga disgrasya. Maunay hubad sa iyahang damgo isa. Miggy, ang ikatulong nga damgo, Miggy, kay kang Flor de Lisa Buntigaw. Si Flor, nagdamgo siya ganyang kadlawon, Miggy, nga naadaw sila sa isa ka bungaw o sa kapangpang. Unya, gusto man sila motabok sa pikas nga way. So, pag kuan nila, Miggy, kung saan man na paglabang nga baliko man ang kawayan nga ilang patungan.
So nangita og paagi ang iyang bana o gipanday kini, gilansang ang katong mga kawayan aron sila makalapos dito sa pikas. Mao tumigi nga ni una si Flor og labang og nakalampos si Flor migi. Pagsunod kay ang bana man ang mo labang, hapit syud matagak ay iyang bana migi, perti gyud niyang hadluka. Unya migi sa paningkamot sa iyang bana, nakalabang gyud silang duha ug nakamata siya migi. O isa, ang damgo ni Flor nga bisan pa man sa mga daghan sa kalisod sa ilahang nahiaguman karon, ang ilahang pamilya intact gihapon. O ana ay mga pagminahalay nga walay kausaban. Unya bisan pa man sa kalisod sa panahon karon, nalampasan ra ang ilahang mga kalisod kay nakalapas man siya sa iyahang agian nga latayan nga kawayan. Unya bisan pa man sa kalisod, ang iyahang bana nangita og paagi ug unsay inyohang mga plano karon matuman bisan pa og daghang mga babag. Ana agyoy mga kalampusan ang tanan kay bisan man unsa kalisod nakalabang ra jud silang duha. Unya kadtong iyahang hapit siya mahagbong kuanto musuko na unta siya kay mura siya og nawad-an sa paglaom. Unya sa iyahang pagpaningkamot laban lang, mao nay hubad sa iyahang damgo isa. Daghang salamat. Oh, daghang salamat Miggy sa pagkanunayon nimong paghubad sa mga damgo. Daghang salamat. Ang ikaupat nga damgo kay kang Samuel Enzo. Nagdamgol gi siya Miggy nga nakakita siya og sapatos nga arag yung pagka-yellow og nakamata siya Miggy. Oh, ang iyahang damgo isa nga nagdamgo siya shoes. Ana ay mga tao nga iyang ikahibalag nga dugay na niyang gipangita. Example, mga friends nga naghandom diha kaniya. Unya iyahang mga ex nga naghandom diha kaniya. O mga kaamigahan, mga kaparintihan. Iyang mahibalag kinsa ka ng tawhana nga iyang gihandom nga iyag yung ikahibalag. Once magpakita ang mga tsinelas, sapatos, ana ay mga kahigalaan nga dugay na nimong gihandom nga imog yung ikahibalag nga dili nimo damhon. Mao nay hubad sa iyang damgo isa. O Miggy, ang kalima nga damgo kay kang Leia. Ang Leia nga damgo Miggy kay nagsigi siya damgo og mga patay. Og nasad siya ka na makatulog siya Miggy nga arag yun kurat-kuratan kay mura siya mahulog. Unsa may bot pasabot daw ana Miggy. Oh, ang mga patay, damgo kag patay, magpahinungod jud ka kanunay nila, magpamisa nya katong namatay naghandom diha kaninyo, diha kanimo. Unya ikaw sad ning action ka og kamingaw diha kaniya. O pagampo lang sad aron mahilon na ang iyahang kalag. Mao nay hubad sa iyahang damgo isa. Ang ikan-unom nga damgo Miggy kay kang Leonola. Kanang yana lagi siya Miggy nga Leonela de ay Miggy. Yana de siya Miggy nga kanang nagdamgo daw siya sa mga buwak diya sa ibabaw sa nitso sa iyang amahan. Daghan kunong buwak Miggy og nagkatapok daw sila mga igsuon. Unsa may buot pasabot daw na Miggy. Oh, once nga nagdamgo ka og mga bulak, ana ay maayong balita. Unya nagdamgo kag mga bulak nga ibabaw sa nitso, ang namatay nakadawat na sa iyahang
sa iyahang kuan nahitabuan. Ang namatay nakadawat na nga namatay na gid siya. Pero ana gihapoy mga paghandom. Unya ikaw kay nakakita makag mga bulak sa nitso, nahinugon ka. Kitang tanan sakitan ug mahinugon ta, ilabi na og ang atong mga mahal sa kinabuhi mawala. Wa gyud tay laing choice, mudawat na lang gyud ta. Mao nay hubad sa imong damgo. Unya ang ikapito nga damgo migi kay kang Lorraine. Si Lorraine kay nadamgo siya sa iyang papa. Unya kay nahingawa man siya sa iyang papa migi, na naman siya nga. Nya naman iyang papa nga, uy, Lorraine, adto na lang ta sa balay nga akong gipuy-an. Og si Lorraine migi, bisan man kamaldita sa iyang mama, di gyud siya kabiya sa iyang mama og na siya sa iyang amahan nga, pa, ari ra ko diri ni mama. Og nakamata siya migi. Isa ang iyang damgo ni Lorraine nga ning aksyon siya og kamingaw sa iyang amahan. Unya ang iya sang amahan bisan pa man nga wala na sila sa iyang mama, ning aksyon og kamingaw sa iyang mga anak. Og pagampo lang sad nga ang imuhang mama nga mahiluna sa kaminyoon. Og ipaiway sa mga sakit-sakit. Hasta ang imuhang amahan iampo nga tagaan kanunay o kabaskog sa lawas o kinabuhing taas. Mao nay hubad sa imuhang damgo Lorraine. Ug daghang salamat Lorraine ha sa pagkanunayon nimong suporta ni Miggy. God bless ninyong tanan. Miggy, pa-shout out ako sa akong mga friends sa Munich, Germany. Nga si Dieter Reinsch, Noah Reinsch, Matteo Reinsch, og ni Antoinette Reinsch, og Alice Zoom Geburtstag, my loves. Michael Schultz, happy birthday to you. Wishing you always good health. Have a safe trip to Berlin. And I missed you and I love you very much. Happy birthday to you. God bless. Please like, share, and subscribe sa Hubad sa Damgo, Hubad sa Natawhan. Thank you for watching. Thank you guys. Please hit like, share, and subscribe in my YouTube channel. Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan. Thank you for watching guys. God bless us all.